Sa laing bahin, 13 na ang nakalas tungod sa pagkahunlak sa mga basura sa Binaliw Landfill. Straight to the point. 18 ang nariskyo o anaan nas tambalanan, samtang 23 ang namising. Straight to the Mao ni point. ang latest figure nga ato nakuha karon mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Konsiho sa Dakbayan sa Sugbo ni deklarar na og state of calamity sa tibuok syudad sa Sugbo tungod sa Binaliw Landfill incident. Samtang sa Biyernes gideklarar ang day of mourning alang sa mga biktima sa insidente sa maong landfill. Straight to the point. Kaya nagpagtagad ng butaga sa mahigala sa atong pagbanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Si point. Consul Joel Garganira ni Saway sa Department of Environment and Natural Resources kun DENR sa kapakyas pagmonitor sa sitwasyon sa Binaliw Landfill sa wala pa kini mahugno. Straight to the point. Kaya pagtagad nun mga higala ning atong pagbanuban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to Mao the na mga point. kaigalaan nga dunay usa mga kaigalaan ka public hearing nga gihimo dito sa Bukirang Barangay. Dito man to sa may guba nga area day katong waste to energy, nga kinini ang mga basura gyapon to mga sukintig paminaw. Ilang gisupak sa mga residente dito o napakabana ang katawhan na babaga nila to mga higala. Straight to the point. Pero kining hitabua sa may Binaliw na padayon ni ambot na unsang pagkahitabua mga sukintig paminaw og unya sod sa 7 ka tuig masabot na to medyo way klarong monitoring sang DENR kay doon na may daghan nag-report mismo ganitong ni anhi mga higala nga ato nga complainant ni report naman nga dunay liki na katumaong basura katumaong naglaundok nga mga basura nga taas na kayo ang bukid sa basura mitupong na sa ubang mga kabukiran diha sa maong lugar sa Binaliw. Straight to the point. Dunay na naka-report nga dunay problema human sa bagyong Tino. Kay duhagod ka mga katalagman ang igo nato ang linog na wa sa maunsa ra mga higala pero natandog na siya nadugangan sa bagyong Tino. Dunay na naka-report kato atong complainant diri. Ikaduhas Consul Dave Tumulak sa diha mga higalang ni Suroy dito sa area human sa bagyong Tino nakakita na siya nga dunay tipak na. Call ng attention sa management og matod pa napaabot na usab kini sa DENR. Walay action. Straight to the point.